Shalom. Welcome to an evening moment in the Bible. Atong paghisgutan ang kaning pagpahulay diha sa Ginoo. Makita na to atong devotion diha sa Matthew chapter 11 verse number 28. Duol nga ri kanako tanan kamo nga naghago og nabug-atan, ug ako mohatag kaninyo og pahulay. Diha sa pagsalop sa adlaw sa kadaghang higayon, ato usab gidala ang mga gibug-aton sa tibok adlaw nga pagpangabudlay. Lakip na ang mga kabalaka, kahasol sa wala na human nga trabaho, o bisa pa man mga pagmahay. Kini nga mga gibug-aton makapaluya sa atong kalag, apan ang atong Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagbutang niining mga gibug-aton diha sa iyang tiilan. He said, "Cast your burden upon him, for he careth for you." Kung intong imuning buhaton, ikaw makakaplag og kalinaw nga dili matugad. Igsuon, pahulay diha sa walay pagkapakyas nga gugma sa Ginoo. Ug mao kana ang atong evening moment in the Bible. Shalom.